Mayong hapon mga igsuon og dalaygon kay ang Ginoo Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ nga naami karon dinhi sa inyong atubangan aron sa pag-share sa iyang pulong nga mao ang Biblia. Mga igsuon, nasayod ta nga ang Ginoo nahigugma gayud kaayo kanato. Kay nagingan siya sa iyahang pulong sa Juan 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ini iyahang gihatag ang iyang bugtong nga anak aron nga si bisan kinsa ang motuo kaniya dili malaglag aron makabaton kundili aron makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, nindot kayo nga verse mga igsoon, isa ra na maigsoon pero grabe kabililhon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi karon. Busa mga igsoon, hatagi ninyo higayon ang pulong sa Ginoo. Tungod kay kanang pulong sa Ginoo dili lang na siya sulat mga igsoon, kundi buhi na siya nga pulong mga igsoon. Dalaygon kayo siya mga igsoon kay naapata diri karon mga igsoon, mga higalag igsoon nakapaminaw sa iyahang pulong. Kay dili tanan mga igsoon nakabalo sa ilahang nakabalo sa pulong sa Ginoo. Busa mga igsuon, ang Ginoo nagpahinumdum gihapon kanato nga siya andam gihapon mo pasaylo kung magpaubos ta sa iyahang magpaubos ta sa iyang atubangan. Kay nasayod ta mga igsuon nga diri sa kalibutan ang atong kinabuhi dili gayud magdugay naagi katapusan mga igsuon ug mga igsuon ang pulong sa Ginoo dili lang na siya nga muhang basahon naadya tanan mga igsuon ang imong gikinahanglan sa pisikal man ug espiritual nga pagkinabuhi nato dinhi sa kalibutan. Usa mga igsuon kinahanglan nga ato ang pakanon ang atong kalag nga mao ang iyahang pulong. Ug nag-ingon siya di sa iyahang pulong mga igsuon, mga higalag igsuon sa 2 Corinto 5:7. Kay si bisan kinsa na anak ang Kristo, bag-o na siyang binuhat ug ang daan nga iyang pagkinabuhi wala na. Ug ang bag-o ni abot na. Busta mga igsuon, kanang nga pulong mga igsuon, kinahanglan nato nga atuang hinuklugan nga kita diri sa kalibutan dili perpekto ug makasasala gayud kita. Kay sa bag-o ba sa kalibutan ang atuang mga ginikanan nga unang ginikanan nga si Adan ug si Eva diha nagsugod ang pagpakasala sa tao. Misubak sila sa kabubuton sa Dios nga dili mukaon sa prutas nga gidili sa Ginoo. Apan tungod sa paglimbong ni Satanas nikaon siya og ang sala ni sulod sa tawo. Ug ang tawo naulipon sa pagpakasala. Busa ang Ginoong Jesus Christ tungod sa iyang paghigugma kanatong mga katawhan ni ani siya aron sa pagguba sa buhat ni Satanas. Nga kinahanglan ang katawhan maghinulsol sa ilang masala ug magbag-o sa kinabuhi. Sama kanako kaniadto mga igsuon. Usa ko ka makasasala nga babayi. Usa ko ka palahubog, usa ko ka manigarilyo, usa ko ka mga makighilawason sa mga lalaki. Apan sa dihang nailhan ako ang Ginoo, nakabasa ko sa iyang pulong na ako ang gihinuklugan ng akong kaugalingon. Nakita na ako nga ang Ginoo mahigugmaon gayud sa tao. Busa mga igsuon, kinahanglan nga ang ato ang kaluwasan ato agayong hinuklugan. Kinahanglan ang kaluwasan dili nato
Dili na to isalikway ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nga libre. Dili na kita kinahanglan pa og lain pa nga ngalan nga ato ang tuulan sa ato ang mga problema, sa ato ang mga kuan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo Yeshua Mashiach Yahweh Jesus Rama lamang ang makahatag kaninyo og kagawasan, kaayuhan, katagbawan sa kinabuhi. Dili ng mga kwarta, mga kuan, mga walay mga dili makontento sa kinabuhi. Busa maigsoon, nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong. Sa Korinto, niangon ang Ginoo sa 2 Korinto 5 versikulo 17. Kay wala man kita nagkinabuhi pinaagi sa makita, kundili pinaagi sa atong pagtuo. Busa mga igsoon, nag-ingon siya nga wala ta nagkinabuhi diri sa kalibutan, diri sa atong makita, kundili sa ato ang pagtuo sa iya nga siyang ato ang magbubuhat sa atong kinabuhi. Dalagon ang Ginoo Jesus Christ ug maura to ang ako ang ika-share kaninyo nga kinahanglan gayud nga ang Ginoo Yeshua Mashiach Jesus Christ ato ang dawaton sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay wala na lain pa makalawas ka nato kundili siya lamang. Ang Ginoo nga naghatag sa iyang kinabuhi aron nga kita maluwas gikan sa kalaglagan nga mao ang impierno. Og sige, si bisan kinsa man karon naminaw nga andam mo dawat sa Ginoo Yeshua HaMashiach Jesus Christ ug magpaubos sa ilang kaugalingon, maghinulsol sa tanan nilang mga kalapasan, sa bisan unsang masala, andam ang Ginoo kanunay sa pagdawat sa mga tao nga magpaubos, maghinulsol diha kaniya sa itubangan. Sa mga igsoon, magampo ko sa inyo karon mga igsoon nga unta ang Ginoo maghatag kaninyo grasya ug kaluoy sama kanako. Lord Yeshua Mashiach Jesus Christ, ania kami karon Lord na nagampo diha kanimo Ginoo nga unta Lord, hatagan pa nimo sila og grasya sa kaluwasan Lord. Hinaot unta Ginoo nga magpaubos sila diha kanimo Lord. Hinaot unta Ginoo nga ang imong katawhan mo balik na diha sa imong sabakan. Ug mo ilang nga ikaw lang ang Ginoo ug sa tanang mga Ginoo ug hari sa mga hari. Ginoo ka kaniadto sukad karon ug ikaw ang Ginoo nga wala gayud mausab. Ikaw ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Ikaw ang Dios nga wala mabag-o sukad kaniadto hangtod karon. Daghang salamat Lord sa imong kaluoy kanamo. Salamat Ginoo sa grasya sa kaluwasan nga imong gihatag sa imong mga pulong nga naghatag ka namo paglaom Ginoo. Dalaygon kaayo ka sa among kinabuhi. Salamat sa kabaguhan Lord. Salamat sa kusog nga imong gihatag ka namo Ginoo. Salamat Lord Yeshua Mashiach sa tanan nga imong gibuhat sa among kinabuhi. Ug dalaygon kayo ka sa tanan nga imong gibuhat sa imong gibuhat sa amo ang kinabuhi, Lord Yeshua Mashiach Jesus Christ. Ang imong pulong gayud Ginoo mao ang kinabuhi sa tibuok kalibutan, sa tibuok katawhan, Lord, nga modawat diha kanimo. Ang kinabuhi namo, Lord, imuhang gihatagan og bili diha sa imong atubangan. Busa niya kami karon Ginoo nga unta, Lord, hangtod sa imuhang pagbalik, makabaton kami sa kaluwasan nga amo ang gilauman. Ug dalagon ka sa walay katapusan sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Kanimo na ako ihatag ang tungkimaya pagdayeg pasalamat. Ikaw lamang ang mapasidunggan sa tanan. Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ, Holy Spirit. Amen.